Niadtong niaging Lunes, personal na gituyuan ni Rufino Mahinay ang dawatan sa Bisaya gyud aron iduol sa ato ang kahimtang sa iyang asawa na si Irene na naaksidente sa iyang gisakyang multicab na hinungdan sa hapit na pagkaputol sa iyang tiil niaging tuig 2019. Yangungo ni Rufino, human gisaaran sa nakaaksidente kang Irene ug uban pang mga biktima, wala kuno sila'y nadawat na tabang para sa pagpatambal o pagpa-ospital. Ani ako sa Bisaya gyud aron magpakitabang sa ila para makapuntahan ang akong asawa sa pagkadisgrasya sa tubod di Rosario, Surigao del Norte noong November 24, 2019 na nadasmagan sa usa ka elk na nagkarga og Pepsi. Tapos ipasaligan sila na saguton tanan mga gasto apan wala day matuman sa tagiya sa elk. Hantud ko man wala gyud biskay piso na ihatag ni ambag nila sa mga na disgrasya. Busa ko ni ngayon tabang sa Bisaya gyud aron wala nga mong problema kay nagkalisod na yun mi sa tanan mga pasahero sa multicab. Apil na ang tagiyan ini wala yun mo tabang sa amo para wala nga mong mga problema pang tambal mga pangonsumo to niya na pami sa ospital. Dayong gibiyahe sa Bisaya Youth Team ang Alegria Surigao del Norte ang puy-anan sa magtiayong Mahinay aron personal na makita ang sitwasyon ni Irene ug susihon ang ilang mga gikinahanglan. Ako si Irene Cubelo Mahinay na taga Anahaw, Alegria Surigao del Norte, 34 years old. Ako nagtrabaho ko sa private school sa Alegria Light Bearer Learning Center sa Uwano. 2 years na ko nagtudlo dito sa pagkahitabo sa aho ang nasinati pagkadisgrasya na stop na ko og trabaho. Sa panghitabo na ho na uya ko nagdahom na ning ato pagkahitabo kay hangtod karon napagkahapon ko trauma. Although na 1 year nakapin siya pero kung ako siya ma-recall, labi especially pag makita ko sa tiil. Uya ko na-expect na buhi gyapon ko kanto katapang hitabo Gisaysay niini ang kapait na yang nagian sa nahitabong aksidente niaging tuig na may resulta kaniya og trauma ug kalisod sa paglakaw tungod ang tiil niini mao ang labihang apektado. Tung November 24, 2019 sa oras nga alas 7 kapin nanakayan ko din sa Alegria paingon ko sa season kay mag-orient ko sa among simbahan sa IFI kay gikuha man kong speaker. Nakasakay ko sa multicab nga kuya na wedam pag abot sa Del Rosario dito nahitabo ang disgrasya na di na elk nagiguzod pod kagwalingon po niyang elk na ang naghawid pod sa isa ka elk pisira na bugto. Pagbugto di ato niya mao tong ning bangga sa among sakyanan na mao nang ahong nakuha nga damage ang ahong dirian na mata sa mata og sa ahong tiil. Kung may nahitabo ini sa imo na epekto isip isa ka kuan magtutudlo. Ang epekto ani sa sir hangtod karon wa ko kabalik pa sa ahong pagtudlo sa private school kay gumikan sa di pa ko ka baktas og tarong ug kanang gialalayan pa na siya kaya ang ahong tuong tiil dili man siya stainless iya man kay nabali man ang ahong tuong tiil. So daon bay tabang na naipaabot sa imo ang nakadisgrasya? Way tabang na nakahatag sa aho, way tabang na ning abot sa amo. Nagpasalig ra siya dito sa pulis na kung unsay mga gastuhon, mga tambay na paliton sa gawas ilang saguton pero so far wala gyud sila lang hatag sa amo. Gikasuhan ba ninyo ma'am ang mga nakadisgrasya sa inyo? Gikasuhan namo sir, gikasuhan namo sila
Lahangtod karon ang kaso gihapon na kami amoy gihanapan ng private nga attorney. Sukad sa pagkaaksidente, wala na nakabalik pa sa pagtudlo si Irene sa iyang gitrabaho ang pribadong tungaan. Galisod man sa paglakaw, padayon gyapon nining gihimo ang iyang papel isip usa ka asawa ug sa kasamtangan gatabang usab siya sa usa ka pampublikong eskwelahan. Galisod ang magtiayon sa pagbudget sa ilang mga gastuhon, labi na sa pagpatambal tungod sa gamay na gakitaon sa iyang bana. Sa epekto sa akong pamilya ni sir, lisod i budget ang income sa akong bana kay akong bana raman amoy sa gubang saho kay ang pamilya pud naho ang trabaho sa akong papa kuan raman magsasaka raman, farmer man, makahatag sila ginagmay sa amo pero dili kadto totally nga full financial nga support kay gumikan pud sa kawadon pud nila ang amo rang gikuan sa among bana kana ma-budget namo na makaadto mi sa isang gamay nga sweldo na makasii pa aron lang makapa-check up sa akong tiil. Panawagan ni Irene sa nakaaksidente kaniya ug sa uban pang biktima na unta tinuoron niini ang ilang saad na tabangan sila sa pagpatambal. Sa panawagan sa nakadisgrasya mo na unta tumano na itong imong gisaad sa amo na dito sa tubangan sa pulis na imo mi tabangan, imo mi suportahan og dili lang ako katupong akong mga kaiba na mauli na suportahan tanan-tanan kay mao man to ijang saad sa amo na ijang tabangan tanan. Nahangtod karon wala gyud tabangan ning abot sa amo na ugsa nagkamalisod nagkautang-utang, nahangtod karon na wala pa may kabayad ug hangtod karon ang ahong tiil wala pa na plaster kay kumikan sa wala may ika-continue nga papa-check up. Unsa man na hinabang imo gusto madawat? Kuan sir, kanang ahong tiil na ma-plaster na mubalik siya or laon na to na dili siya long na mubalik ito sa normal, at least na mahibawan na kung anong muhubag paaho tiil kay hangtod karon muhubag paaho tiil. Ang Bisaya Gyud Team sa atong Operation Tabang mubalik sa panimalay sa magtiayong mahinay aron bisan sa unsa mang pamaagi makatunol kita og tabang labi na sa pagpatambal sa mga tiil ni Irene. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!